Uy, dili oy, dito pas bukid. Dito sa bukid kay daghan kaayo ang mga kalanggaman dito. Daghan jud kay langgam gyud, lo. Kana lo, kana gyud mao gina imo payag, no. Oh, ako nang payag. Diha mo puyo kay naa man po na kwarto-kwarto gamay sad, naa say kusina. Ay lakabalaka kay na may bugas din ha. Naa poy buwad. O kining ginamos nga usa ka garapon na diha daplin, oh, pakita nako. Oh, sige ni ana ta. Naa day manok gyud lo. Ayo, daghan kog manok dinhi. Puloy. Pwede sad mo makaihaw dinhi. Nindot na Papuloy, no, nga makaihaw ta dinhi kay hayahay kay dinhi, walay gubot. Gubot ta dito sa balay oy. Bitaw, gubot bitaw kay dito. Sige gyud, diri gyud ta ha. Ayaw lang mo kabalakan ni amang ko. Ni amang ko o, kauban ninyo. Oh, bitaw. Sige, Puloy, muadto sa ko sa